Gitawag ra pud to technique or strategy ni Rendon Labrador or kanang gitawag na marketing strategy. Kana para sa akong mga mata, kana siya para sa akong mga nakita pod kahang ipangbuhat ni Rendon Labrador. Pangutana ron nganong matawag na to na siya nga usa lang ka marketing strategy. Para sa kuha, after ato or kato lang adlaw na after siyang pag-post, grabe ka trending siya nga balita. Kung maingon kag trending, known kaayo, daghay nakabalo. Sa Tagalog pa pinag-uusapan ng buong bayan. May mo sa social media, sa Instagram, sa Facebook, no, sa TikTok o bisag asa nga social media platform, trending to siya nga wala daw ni palit sa ticket sa iyang bar. Pero kung imong tanawon sa likod ana no, daghan ang nakita, daghay nakabalita nga naaday bar si Rendon Labrador. Sag ako, kahibaw nga opening dito. E di man kayo siya mag-post sa iyahang Facebook page. Wala kayo nila gina-advertise na nga bar. So ako mismo, wala dyan ko kita or kahibaw nga naaday bar si Rendon Labrador. Nakahibaw ra ko, tungod ato nga panghitabo nga wala daw ni